Hello guys, for today's video nata sa bukid unya kay ato ta sa napo. Ang iro og sunod-sunod guys oh. Tan-awa ang agianan guys pag sa napo. Ug mangunsa ta sa napo. Muhatag pa ko bitaw guys. Ani tagi guys oh. Halaka sagbutan kay guys. Muhatag pa ko guys. Da. Sagbot na kayo guys. Uban pa niya kong iro guys. Aras cookie oh. Cookie, uban ka cookie. Dali. Ani ta agi guys. Sumo ni agi anan. Muna agi anan day guys. As can you see? English. Sagbot kay guys no. Sa kabukiran. Kaya mga tagpako dari guys. Niya mamuwak po taglubi, charot. Mahal ba kayong lubi dari guys? Tag pila ang lubi dari? Nangapuwak lagi guys ang lubi guys. Nawa na guys. Bunga. Di ani napuwak gid siya guys. Napuwak og gidugho guys. Lit lang. Yan. So dito ta paingon. Dito ta paingon guys. May balay dira guys oh. Wala na puy guys. Kay may kuryente. So diri sa tagi kay sagbutan na kaayo guys. This is the area of responsibility. Dani mo kumangahoy guys. Ay kumangahoy oh. Dang ang kahoy ani. Okay. So nanata diris na po guys. Ani ta mga og pako. Kailan ba mong pako guys? Nala guys oh. Di ba? Kani may pako guys. Kani inani guys oh. Ba? Daghan kay guys pure buyag. Wow. So daghan kay siya guys. Na diri guys oh. Kani ba mga inani guys. Muni pako guys. Para makaila mo ha. Diba? Ano pako ka na oh. Butang na ko dira yung udlot oh. Diba? So daghan kay diri guys. Na. Mga ta guys, diri sa ta guys. Diri ta mangkuha guys. Dira oh. Pero guys, ano ba guys? Ini mo ni pako. Ini paku guys. Ba? Pagkan kay guys, pwede yan. Wala ay nanguhaan ni turo karon. Lamig ini guys. This is pako. Pako. Lamig ini guys. Let's go. Pako. Pero guys, oh. Pali pako guys. Ya, mo rito diri guys. Sa tunga. Mo rito diri. Pero daghan ay. Mo ni siya pako. Yamog lagi guys. Pudaghan kay pure buyag guys. Uy.
Naghangid guys, as in. Saan kasi bunga. O bunga udlot. Ang udlot may makaon na ni guys. Nagkan kayo guys. So happy. Ba? Dili guys, daghan. Sorry guys, dag ko kay guys. Wow. Wow gid kayo guys, as in. Ba? Wow no. Wow no, wow. Dahan pa kayo dito guys. Tora dito guys. So ayan guys, tapos na guys. Tingnan nyo ang aking nakuha guys. Tara guys. Ang iro oh. Yagat dito kayo guys. Okay! Tara guys oh. Mo na ito ang nakuha guys. Diri nga area. Ulit na to guys. Ayan. Ayan oh, diri bukid kay guys. Nya kasagbutan ka ay guys. Pero pati dagas akong iro. Yagat kay tanawa oh. Cookie oh. So ayan. Yan ang ating pako guys. Mo ni pako guys. Ano. So dila muna guys for today's video. Natadiri sa bukid ng Uhag Pako. Yan. Salamat guys. Maraming salamat sa inyong panood. Bye bye.